Choy, ni imo man gi. Kisa ng Tilbir ni Choy. Damgo gusto uyab Choy ba. Uyab ba? Damgo ka buang. Hindi mo nay tawon tinahan Choy. Jamu Choy. Dami tawo dai. Oh, Balik ka mo ganda kung tinapa ba. Ay, kanan siya pero hilakaw man ah. Dai dyan naman. Ah sige. Ano abi ko ikaw tindero are. Tubong ka. Iyari sa ko ano sa Choy. Damgo na Choy dai. Di na miya kayo sa damgo. Ay, buisit po tong. Si Choy paging abot pag si lamit ang damgo. Buang. Ana to. Damgo limi ana kayo tong damgo. Murag ipadamgo bising ko kay tawagon siguro. Iya bang tawagan ito ba? Puno na. Matay gimingaw sa uya ba? Mao bising ipadamgo kun siya bagay. Gimingaw o gimingaw siya no, mas gimingaw pa kun siya. Matay murag dum si mana na si daw nay text sa tawag chat. Batay murag sa daan mo siya mao nay pakiramdam siya no. Tawagan be. Ang tawagan be. Yung magdugay may kontak kayo ba? The number you have dialed is either out of coverage area. Ayaw pog sa kinanay lain ang tag-iya. Di sayon ang hikalimtan. Pura magbinuang mo na yan ba? Tawagan ako, tro eh. Tayo mo binuangan yung cellphone ba? The number you have dialed is either out of coverage area. Ayaw pog sa ang tao nga wala magkagusto sa imuha. Bisan ba ugmay lain ka na karon. Igaman sa buwan ba? Matay mo kisapot ako ba? Kalingaw naman yung yan matang. So, tawagan balik nito ba? Last zone. Og di zone yapon bukuntak pa yan yapon. Dungon zone ako lagi. Dungon na ginawa pa mas. Angan zone ba? Sa buhay signal ba na kita pa? Balhin ko ba? Hindi, gaya pong tubag. Ang dungo na lagi nga eh. Pinihal ko sige tawag-tawag mo, gibinuangan ko eh. Tag di magkapuno-kuntak lagi eh. Dungo na ginang disor eh tao eh. The number you have dialed is either out of coverage area. Ayaw pog sa kay nalibang ko ang tag-iya. Putik! Nalibang naman dahil kinanglan pag sakitan. Matay, una nih. Luangan mo kanit. Karon. Unsa man jud? Labo ka na de. Ah, wala ba? Pero di kay labo kay labi ka na hupod. Mura pa bugiya balab mo. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now. Ngun to ya be kay murag biningaw na pagbal. Murag gaduda pag murag nato lain ba. Ang dungon ba. Ya makitaan jud to. Sumbago nang dito re. Ay sinina na re. Pangan, gusto kita nang guys. A few moments later. Alam ha? Duda ko to gadik dito sa kauban ma. Duda ko. Yoga. Bantog ra sakto dunong pagduda na di mo di imong gi kuan dai ngun kamo taon hola mo di imong gi kuan dai gina man alaw na bes gina man alaw bantog kay dina ka mo tawag alaw ka mo tawag no alaw ay mo gani ka mo tawag alaw gina man alaw bantog ra may sinik lang wagap ay lagi lang ayaw lang. Sama na pwede mo na lagi daw. Sama na. Bait siya lang. Para bait ko na ako lang. May panumbang ko gwapo. Bait siya lang. Ayaw na tama lang. Ayaw na. Bait siya lang. Lagi ka na may magisumpay siya lang. Abi ko kuya pag di mo na. Sa manumbang lang ba. Ako bitaw ko kuya. Kaya magisumpay akong best friend lang. Abi ko kanang umuyab lang. Siya ina best friend. Manumbang ba? Suri ka sulab. Abi ko umuyab lang. Manumbang mo na best ay. Malito tayo. Sige sulab. Biyain na best. Alabyan na kana ko malito ka. Sabay magana best. Di na pwede lang. Buhay na. Sulab dili lang. Tungod sa ilis iluwat lab nga imong gisumbal si Bes. Magbuo na talab. Okay, magbuo na talab. Talabis. Wala ko ginay mo. Mautot yung pagkasakit.
Gamay na ginuhat kinagamay yan. Usay, gamay lang. Gamay kayo lang. Tanabes na. Gusto yung tagilapatuhan, gatalang. Gamay ni Mua, mas tato pagkabis sa Mua. Tana, bis, ang tamuan. Ingatan mo siya dahil binaliwin. Malibis kayo. Sige. Sumusang kuya. Sige, bis, ako ba ng beses. Atong gipaklatat pa kung lalab, gamay sa pidyaha. Tana, bis, asa na pidyape? Hindi mo kaya, bis? Bako lagi, bis. Isumbag ko, ito kuya. Isumbag. Sumpah tinawag. Isumbag. Kuya. Kisah ikaw. Dili. Ako, uyam. Putik ka kuya pila. Nato nagilak na sa pen. Amo kuya ba ni Dai? Ito kuya. Nagilak ito. Ako yuki ko. Akong gibulagan. Yuki ko. Asa na? Yara kuya. Kuya. Ako nalagi ako di ba ba? Kana kahilak. Oo na. kuya. Matik na ako gamay na kuya. Tanaw niyo wat na na sa uli pagkulata. Isuunat, suun nga bayad. Abi mo gublakis ya. Ngano imong tag sumpah? Abi ko kuya bito mo ana uyab na ba? Agnaw ito, nangog bukol-bukol agnaw. Tay pasensya ka daw. Pasensya. Di mahimunig. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko? Sumpa ko